Welcome ug happy weekend kanatong tanan mga higala mga kaigsunan nga kanunay nagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Lipay na usab kami nga magkikauban kaninyo sulod sa kaoras sa lahi na sab nga episode sa atong pagtuon sa atong lesson sa tibuok nga quarter. Gani karon nanata sa ikaupat nga lesson for the entire quarter mga kaigsunan. Ug naguluhan kini ang yawi sa panaghiusa. Ug kuyog gihapon nato karon ang atong mga panelist sa milabay nga semana ug sa gihapon aniya dinhi sa atong pikas nga kilid si Pastor Gingging Asoy ang atong SSPM director sa SPUC ug ang atong buotan ug banggiitan nga director sa Health Ministries Department sa SPUC si Dr. Ray De La Cruz. Sa dili pa ta moadto sa unahan mga kaigsuonan atong dapiton ang presensya sa balang espiritu nga mo'y muhatag kanatong kinaadman pinaagi sa pagampo. Atong hangyoon si Doc De La Cruz sa paghimo niini. Mag-aampo kita mga kaigsuunan. Gamhanan namo nga Dios niining adlaw nga igpapahulay sa among pagtuon sa imong leksyon o sa imong mga pulong. Hangyoon namo Ginoo ang panalangin pinaagi sa imong balaang espiritu nga magagiya kanamo, magahatag kanamo kaalam ug labaw sa tanan Ginoo. Mahimo nga instrumento kami sa paghatag sa imong mensahe sa imong mga katawhan. Salamat Ginoo, pagpasaylo sa among mga kalapasan sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Kay salamat Dr. Ray De La Cruz niadtong pagdumala sa pagampo. Karon nga semana mga kaigsuonan, usa ka interesante nga topiko ang atong paghisgutan. Tungod kay nagalangkob kini sa mga yawi sa panaghiusa. Sa panahon sa bag-ong tugon, ilabi na gyud sa mga sinulat ni San Pablo alang sa mga taga-Episo. Kita na to diri mga kaigsuonan nga halos kada chapter adunay issue sa panaghiusa nga iyahang gustong masinati sa iyahang mga katawhan ni ining nga iglesia. Yes. To begin with mga kaigsuonan, nakita nato nga ang bag-ong nga iglesia, the early Christian church nga ilang gisugdan sa diha nga gibili ni Ginoong Hesus ang Great Commission sa iyang mga katawhan ug ang mga apostoles ug ang mga tinunan na nagkahiusa mga kaigsuonan mikatag sa bisan asang dapit in the New Testament times, and particularly we'll be talking about the condition of the church in Ephesus mga kaigsuonan karon nga semana. Kung natong tanaw ng ilang iglesia, dili silang tanan managsama sa kultura kinaiya pinulungan o sa ato pang pagkasulti sa ilahang pagkanasudnon. May mga Hudiyo, may mga Grigo. Busa, dili nato kalikayan mga kaigsuonan nga ang ilahang panaghiusa lisod gyud nga ilang pagkabuton. Apan adunay mga yawi nga mo hinungdan nga naabli nila ang sikreto sa panaghiusa sa ilang iglesia. Mao ni ang atong tukion karong semana. Dili pa tamo ato sa unahan mga kaigsuonan. Gusto namo nga i-greet ang tanan nato nga mga higala ug mga kaigsuonan nga nagtan-aw niining atong programa matag semana. We greet our brethren most especially sa tibuok Mindanao nga karong semana anaa sa Mountain View College tungod sa dako kaayo nga IEL ug NDR Harvest Celebration. Amen. Dako kani nga tigo mga kaigsuonan ug among gusto nga i-greet ang tanan nga mga katawhan sa Dios. Most particularly in attendance dinhi sa Mountain View College karong semana. Sa tanan nato mga kaigsuonan usab nga naa sa lagyo nga mga dapit sa Kabisayan ug sa Luzon, gusto namo kamo nga i-greet og happy weekend. Labi na gyud sa atong mga kaigsuonan nga nagpaminaw niini pinaagi sa atong mga Hope radio stations sa tibuok Pilipinas. And of course, if you are watching this live via Facebook, gusto namo kamo nga i-greet og happy weekend mga higala ug mga kaigsuonan. Katong ihatag ang time sa atong mga kaubang panelists sa ilahang pag-greet usab sa atong mga kaigsuonan sa palibot. Among pagpanimbaya sa atong mga kaigsuonan sa nagkalain dapit dinhi sa Mindanao, labi na gyud diha sa atong mga kaigsuonan sa Dipolog City. Kumusta kamong tanan diha? Nagatan-aw kamo matag Sabado sa buntag sa ato ang review sa atong taknas pagtuon sa atong lesson. O sa atong mga kaigsuonan usab diha sa Sindangan nga area. Kanunay kamo nagatan-aw sa atong lesson o sa uban pang mga dapit labi na gyud diha sa General Santos City.
tanan sa tibok Mindanao amo kamong gipangmusta o naglaom kami labi na gyud ang mga kaigsuonan nga niya sa Mountain View College amo kamong gi-greet nga happy Sabbath malipayon ang inyong pagtambong sa tuwa nga IAL Congress. Mga kaigsuunan, happy Sabbath kaninyong tanan. Labi na sa ato ang iglesia sa Seventh-day Adventist diri sa Mindanao. Happy 100 years celebration sa Amen. atong tanan. O niadtong miaging semana, ang atong mga magbubuhat nga gikan sa Sikihor Mission. Ako silang i-greet kay sila naingon nga kapanunay sila nagasubaybay, nagatanaw niining atong nga takna sa pagtuon. Happy Sabbath kaninyong tanan mga kaigsuunan diha sa Negros Sikihor Mission. God bless ug happy Sabbath kaninyong tanan. Okay, salamat kayo sa atong mga higayono nga atong mapanimbaya ang atong mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay sa atong programa. Balik ta sa atong lesson mga igsoon. Naghisgot kini mahitungod sa panagiusa o ato gyud masabtan pag-ayo ang unod niini pinaagi sa atong pagtuki sa makadali niining ato ang memory verse for the week. Makaplagan nato ni mga kaigsuonan sa Episo kapitulo 1 bersikulo 9 ug 10. Atong hangyoon si Pastor De La Cruz sa pagbasa o pag-elaborate niini mga igsoon. Having made known to us the mystery of His will, according to His good pleasure, which He purposed in Himself, that in the dispensation of the fullness of time, He might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which were on earth in Him. So, mao ni mga kaigsuunan, mga kapaglaom, ang atong patukuranan sa ato nga pagtuon niini nga semana. Actually, naghisgot kini nga to ang memory text mga kaigsuonan nga tapukon ni Ginoong Hesus nga mainusara, nga mahiniusa ang iyang mga katawhan ibabaw sa naong sa yuta mga kaigsuonan. Usa kini ka dako ambisyoso nga plano mga kaigsuonan nga kabuton ang panagiusa sa mga katawhan sa Dios sa tibuok kalibutan, which might be very impossible apan aduna lamay usa ka sekreto ngano nga pwedeng mahimo ang panagiusa sa katawhan sa Dios. Ato ning tanawon niya, and the only reason is Jesus Christ mga kaigsuonan. Diha kang Ginoong Hesus, we are one Amen. family. Amen. So lahi-lahi tag mga apelyido, lahi-lahi tag pinulungan, lahi-lahi tag koloros pamanit, pero tungod kang Ginoong Hesus mga kaigsuonan, ang tibuok kalibutan nahimong usa. Pastor Gingging, I know you have something to share. Pastor Esbon, sa ako lang ikasulti nga dili na ako gusto malimtan kini sa makaigsuonan nga word nga mao keyword gyud sa ato lesson kun mahimo atong ma-share sa tanan natong mga klase kanang word bitaw nga connection. Yeah, amen. Yeah, kanang word bitaw nga connection. Kung naa kitay connection ngadto kang Kristo makigsuonan, kanunay ha, continual connection. Kanunay ka pagpakigdugtong nato kang Ginoos. Maunay pinakalabaw gyud nga sekreto nga makabot nato ang tinuod nga panagiusa. Amen. Akong nahinumduman anang pulong nga kanunay natong ginagamit. It is not what you know, but whom you know. Amen. Kanang Amen. connection nga gihisgutan ka ganiha kay. Pero ato pong tanawon mga kaigsuonan nga kining connection nabayay ni kutob kung dili nato ni ipadayon. Na ni kinutuban. Mo na nga atong leksyon nag-ingon din hi kanato, the experience to oneness that God expects His church, ingon pa niya din hi, we must be continually connected to Christ, the source of unity. Sa to pa mga kaigsuonan, sa diha nga mahibulag na ta kang Kristo, mawala na ang ato ang pagnaghiusa. Mao na nga kung mawala gani si Kristo taliwala sa atong puloy-anan, taliwala sa ato ang church, makasiguro ko ana igsoon nga ang panaghiusa mawala. Nag-isgot bitaw ka Pastor De La Cruz og puloy-anan. Sa panimalay bitaw makigsuonan dili man nato malikayan nga ang managtiayon managlalis. Mao. Dunay panagbingkil. But for the sake of Christ,
Dili gyud dapat makigsuonan nga mabungkag ang panimalay. Amen. Tungod ni Kristo makigsuonan. No? Tungod ni Kristo kay dapat ang panimalay kung wala man gyud Kristo ang panimalay apiki gyud makigsuonan mabungkag gyud na. Mao man na usab sa iglesia. Mao. Kung ato maguntan-aon mga kaigsunan ng kahimtang sa iyang mga katawhan, sa ato nang gidiscuss sa milabay nga mga lessons mga igsuon, nasayran gyud nato nga tungod sa sala sa tao, giangkon ta sa kaaway. Nahimutang mga property ug mga sumusunod sa kaaway mga kaigsunan. Kay matod pa, kung kinsa gani ang imong sundon, mao na imong agalon. And this world, who used to be nga iya sa Dios mga kaigsunan, daw bi karon kay nabuntog man ta sa linglas kaaway, di angkon sa kaaway. Ug tungod niini mga kaigsunan, ang sulti sa ato ang memory text for the week sa tukma nga panahon. Moabot gyud ang tukma nga panahon nga balikon kuhaon gyud sa Dios, lukaton niya ang tanang mga iya, nganha kaniya mga kaigsunan. And we could see this part as mura og monumental mga kaigsunan. Kung atong tanawon, mao gini ang pinakadako nga na-accomplish ni Ginoong Hesus ang iyang pag-anhi sa kalibutan aron iyang idugtong ang langit ug ang yuta. Ug tungod niini nga dako nga act sa Ginoo mga kaigsunan nga sumpayon niya ang nabungkag nga relasyon sa langit ug sa yuta. Ang iyang kamatayon mo ini bayad ni ining tanan mga kaigsunan. Ug tungod niini, Jesus has connected heaven and earth. Ug Amen. kitapod nga iyang mga katawhan mga kaigsunan, mahimo pud tang repairer of that breach between heaven and earth. Pinaagi sa ato mga binuhatan, pinaagi sa ato ang ipakita nga mga kinaiya of unity in our church and among ourselves mga kaigsunan. Naapay gusto na ko nga sumpayan katong imong gisulti kaganiha Pastor Hes nga kani bitaw ang atong unity diha kang Kristo nabungkag tungod kay ang ato nga relasyon tungod sa sala nahimulag kita ngadto niya. Ug katong ingon ni Pastor Hesbon kaganiha nga sa tukma nga panahon iyahang tapukon ang iyahang mga katawhan. Inumduman nako ang pulong ni Kristo, Pastor Gingging ug Pastor Hesbon. Kanang ingon niya nga, when I will be lifted up, I will draw all men unto me. Yeah. So, sa diha mga kaigsuonan nga igabayaw na si Kristo, mao nay panahon nga tukma nga panahon nga diin iyahang tapukon ang iyahang mga katawhan. Yeah. Actually, nabalik-balikan na to ni Gisgot, no? Diha sa Isaias, mga portion, mga kaigsuonan, ang kamot sa Ginoo dili mubo aron makabot niya mga katawhan niya. Ang galunggan, wa ni mabungol aron di siya kadungog. Pero the only reason ngano nga nahimulag kita kaniya, sala ra gyud mga kaigsuonan. And despite this, nakita nato nga adun na gyud effort niya gihimo ang Ginoo aron iya gitang lukaton pag-usab. Kung atong mahinumduman mga kaigsuonan didto sa pagkahulog niya danog ni Iba sa Eden, it was always God's initiative that claimed us back. Nangita gyud ang Ginoo. Ang Ginoo gyud mo'y nangitag paagi. Kay kun ang tao mo'y pasagdan mga kaigsuonan, pananglit ang Dios tao, moingon gyud unta to siya nga, oy, kinsa man di ay may atraso ani karon, lugar ako mo'y nasadaan ninyo, ako mo'y mangitag paagi nga sulbaron to ni. Mao. Manigas kayo dyan. So kung atong tanawon mga kaigsuonan, God always takes the initiative aron iya tang luwason. In fact, nahimulag na ta sa iyang sabakan og sa iyang panimalay mga kaigsuonan. But he did one thing through his death. Gitawag ni siya mga kaigsuonan og adoption. Iya tang gipang sagop, dili na gyud unta ta matawag nga sakop sa iyang panimalay mga kaigsuonan. But because of his death, because of his choice, iyang pagbulutan mga kaigsuonan, minaog siya dinhi sa yuta aron iya tang lukaton ug nahimutang iyang mga sinagop nahibalik ta sa iyang panimalay mga kaigsuonan kay kaniadto dili ta sakop sa iyang Israelita nga panimalay kun dili karon nahimo na kitang moderno nga mga Israel mga kaigsuonan. And that is all because Jesus is our bonding element mga kaigsuonan. Mo na hinungdan mga kaigsuonan, Pastor Ging o Pastor Hesbon, nga ako digyo kumutuo kanang ingon nila nga gibiyaan ta sa Ginoo.
God will never leave us. Gani, siya pa'y gapangita ka na to. So, dilig yun na mubiya ang Ginoo na to. Kita mo'y gabiya kaniya. Kita'y gapalayo kaniya nga hangtod sa panahon nga di nagyud ta makadungog sa iyahang nga tingog. Sa iyahang pagtawag. Mao na nga mga kaigsunan, maunay initiative sa Ginoo nga ngiyahang mga katawhan iyagyog hiusahon diha sa iyahang kiliran. Ito na ko basahon, Okay. Sige, Pastor Gigi. Pastor, kaning teksto nga atong gibalik-balikag hisgot. Alang sa mga teachers, mauni ang focus gyud sa kanang Ephesians 1, chapter 1, verses 3 to, unahon na itong basa ng verse 3. Let us give thanks to God and Father for our Lord Jesus Christ, for in our union with Christ, He has blessed us. Kapila ginigibalik-balik niya, partner, kaning union with Christ. Kung imong basahon, even before the world was made, verse 4 God had already chosen us to be His through our union with Christ. Gibalik na po niya. Amen. Gibalik na po niya ng pulong union with Christ so that we'll be holy and without fault before Him. Nya kung imong basahon ang verse 6, let us praise God for His glorious grace, for the free gift He has given in His Son, for by the blood of Christ, we are set free that our sins are forgiven. Makigsunan ng gigaingon ganina ni Pastor Hisbon nga tungod sa atong mga sala nahimong nalbulag gyud ta sa Ginoo, pero dapat mabalik tagdugtong makaigsuunan pinaagi sa pagpakamatay ni Kristo Jesus dito sa Kalbaryo sa cross. Tungod sa iyang giula nga dugo makigsuunan, kita gyud tanan napasaylo og nadugtong og balik niya, mao nang duna tay tsansa nga makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Gani mga kaigsuhan, kung natong tanawon sa atong lesson karon nahimog yung dako nga kapanaminan mga kaigsuonan ang kasinatian sa mga katawhan sa Dios kaniadto. Mga katawhang pinili sila. Ug sa ilahang pagkapinili, doon na sila'y sense of satisfaction, sense of confidence, and at the same time mga kaigsuonan, sense of pride. Karon, ang dako nga problema dinhi labi na gyud sa ato nga nag-aplikar gyud sa pagbasa sa Biblia, nagtumantas gisulti diini, murag na atay medyo garbo sa atong kaugalingon mga kaigsuonan nga makaingon ta mas arang-arang na lang takay sa uban. Pero kung atong tanawon mga kaigsuonan, this was where God's people before fell into the ditch. Kung atong tanawon ni dinhi gyud sila nga kanal na hulog mga kaigsuonan nga bahin. Tungod kay sa ilang pagkapinili, naghimo sila og mga paril. Aron matagaan og kalainan ang ilang pagkakatawhan sa Dios og sa mga tao nga dili pinili sa Ginoo. Kung atong tanawon ang mga Israelita mga kaigsuonan, they are very exclusive people. Kung nakabantay mo sa mga pasumbingay ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan, ilagay din ang ipanaging ang ilang kaugalingon sa mga sugilanon ni Ginoong Hesus. Sama pananglitan. Matthew chapter 20, kini mga kaigsuonan, ilustrasyon lang ni siya, no? Ang Matthew chapter 20, nagisgot ni siya ni adtong tag-iya sa uma, nga nag-hire sa mga laborers na nagsugo dito kalas 6 sa buntag, pagkalas 9 sa buntag, nanguha na po siya mga trabahante, pagkalas 12 nanguha na po siya trabahante, pagkalas 3 nanguha na siya trabahante, kay dako kayong trabaho unon. Bisan pa sa alas 5 sa hapon mga kaigsuonan nga ting tapos na sa trabaho, doon na gihapon siya gipanagtawag. Sabi ninyo, ang mga Hudiyo, ilang gipanag-ing ning mga tao nga gipangtawag para sa ilaha, kadtong first nga naabot, mao ni ang mga relihiyoso kayo nga mga Hudiyo. Later, pagkalas 9, posible mga relihiyoso lang gihapon nga mga tao gihapon sa Ginoo, pero kadto ng mga dili na didto sa leadership positions kaninang mga kumuntao and so on with their equation, niabot sa punto makaigsuonan katong pinakaulahi, mao na to ang mga outsiders, mao na to ang gagmay og sweldo, gamay nga mga pabor ang dawaton sa ilang agalon. But they were shocked by the revolutionary approach of Jesus mga kaigsuonan. Kaya nga naman, ang iyang sweldo sa pinakauna sa nagsunod og bisan sa pinakaulahi, parihas ra. And you know,
the Jews were very much offended by this approach, mga kaigsoon. Kay gusto gyud sila nga sila ang tan-awon nga mga tao nga masuod sa Ginoo gumikan sa ilang pagkatinawag. And because of this exclusivism, mga kaigsuonan, naghimo sila koral gani dinhi Dr. Ray sa medical term, no, sa health nga term, bisan ang proseso sa pagtuli na himong distinguishing mark for a true follower of Christ. Akong ipasalo ni Dr. De La Cruz kining bahina, mga kaigsuonan. Muna kung atong tanawon mga kaigsuonan, no, ingana ka exclusive kining mga Hudyo nga nagunahuna sila nga naaragyod sa ilaha ang espesyal nga pagtagad. Pero kung atong tanawon mga kaigsuonan, ato naman ninatun-an sa miaging quarter sa ato ang leksyon nga gibalik-balik yun na ni Apostol Pablo nga natuli man ta sa pisikal o wala, ang labing importante mga kaigsuonan ang pagkatuli sa ato ang mga kasing-kasing. So kung balikan nato katong gibasa kaganiha ni Pastor Gingging Asoy dinhi sa Efeso kapitulo 1 bersikulo, gusto nako tanawon nato kining bersikulo 4 nga nagingon dinhi nga He chose us in Him before the foundation of the world. Yeah. Ug sa bersikulo 5 nagingon pagud siya nga having predestined us to adoption as sons by Jesus Christ to Himself. Amen. So mga kaigsuonan, adunay ni gawas kini nga mga pangutana nga buot pasabot pastor nga naa gyud ay pinili sa Ginoo nga luwason. Sa to pa bisan mag-unsa ta ani, kung wa ta napili, di na gyud ta maluwas. Saon man nato na. Sige daw, Oh, Pastor. Lagi. Kay mao man na ang hunahuna sa uban kanang naa siya gipili nga pinasahi, mao bitaw ni ang hunahuna sa mga Hudyo. Nga kung outside ka sa tribo sa nasod sa Hudyo, wag yung kay kaluwasan. Mao na nga gani nga ang mga hentil dili gyud na angay makaangkon og kaluwasan, sumala pa nila. Apa nagpasalamat ta nga ang gugma sa Dios wa gyoy paril. There is no boundary ang iyahang gugma sa pagluwas kanato. Mao gani nga ingon siya sa John chapter 3 verse 16. For God so loved the world, dili lamang ang mga Jew. He loved the world that whosoever believes in Him should not perish. Sa to pa, ang tanang katawhan predestined sa Ginoo Nga maluwas. maluwas. Amen. Dili sa usalang ka grupo. Tanan katawhan nini nga kalibutan mga kaigsuonan. Pastor So, Gingging, na your reaction. Ani manggod, balik ko sa salamat kay ato Pastor De La Cruz sa imong giingon nga tanan makabaton sa kaluwasan. Sakto ba gyud na? Mao gyud ang doktrina nato. Mao gyud ang pagpasabot. Ang mga Hudiyo manggod, nagunaw na sila nga special sila, di ba? Kung maadto ka sa Israel, labi nagmakasuot na sila sa ilahang attire din, na sila kalo, separate sila eh. Naa sila wall. Makaigsuonan kung imong sakto man yung giingon sa atong lesson nga naa sila wall. Kaya they were thinking nga special people sila gyud makabaton sa kalawasan. They discriminate makaigsuonan kung dili gani Hudiyo, ila gyud ang i-discriminate. Gani dili sila mulingkod partner sa panalitan mahibaw sila nga Filipino ka. Dili na sila mulingkod sa mga bangko nga ilang makita ni mga imong galingkuran kay hugaw na para sa ila. Unya ni request mi makaigsuon nagsimba dito sa ilang simbahan, separate gyud ang mga babae. Separate ang mga lalaki. Tuwa sa taas ang mga babae. Dili gyud pwede mo sagol. Kay ni simba magid migsulay sa ilang simbahan kay nag-request man mi. Nakaana gyud ko nga grabe gyud sila ka stricto kaayo. Unya sa simba sa mga lalaki kadtong ilang ginahuna nga mga elite kunuhay tuwa sila sa taas nga dapit naa sila wall. Dili na sa sentro gyud sa Jerusalem. That's right. So gi-imagine ako makigsunan nga grabe gyud pero akong basahon parte ang teksto Ephesians 2 at verse 12 diha ta sugod sa 12. Katong imong giingon nga ang tanan makabaton sa kaluwasan, di ba? At the time you were apart from Christ, you were foreigners. Katong giingon nga ganina nga tungod sa atong sala, di ba? And did that belongs to God's chosen people. You had no part of the covenants which were based on God's promises to His people. You live in this world without hope and without God. But now, in union with Christ Jesus, you who used to be far away have been brought near by the blood of Christ. Amen. For by Christ Himself has brought us peace
by making Jews and Gentiles one people. With his own body, he broke down the wall that separated them and kept them enemies. Sa ato pa, Amen. tungod makigsuunan sa pagpakamatay ni Kristo, klaro kay ito nga, wala na bungkag tong paril nga gihimo nilang nahimong babag alang sa ilang kaluwasan. Tungod sa pagpakamatay ni Kristo makigsuunan. So kanang, di ba sa pa-introduction na ingon ko ninyo nga, kanang word nga union, connection, kung mahimulag ka, wala gi kay kaluwasan makigsuunan mo na, dili gyud ka magpalayo ni Kristo, kay siya ra man gyud ang bugto natong paglaom sa kaluwasan. Amen. Actually, mga kaigsunan, gusto ko mo batiin ining bahina. Kita nga mga tarungon o mga binuhatan, natay ato mga paagi, mga kaigsunan, nga ipadamdam nato sa mga tao nga, lahi gyud ta. Muna, lahi ra bang atong approach kay may pagka-sarcastic usahay mga kaigsunan, pananglit na ata karon sa publiko niya, naay na ni Garillo. Di magditaga pa ni Garillo nga mga tao, pero with sarcasm, we deal it to them, mga kaigsunan. At doon, pakita-kitaon din na to sila nga, sampung din ta sa to ang ilong, baho kayo niya, ingnon-ingnon na yun nga, kabalo ba mo nga makadaot na sa lawas? No? That is already creating barriers, mga kaigsunan. Nya, pag-abot na dito sa mga choices of food, wa man ta nag-ingon nga, musaw-saw ta dito kung silang gipangkaon, pero never ever create a scenario, mga kaigsunan, nga medyo effect, pa-impress ta ba nga, kuya og ko kaysa inyo ha, nga kamo din ha, wa mo gaatiman. Mao tanawon lang na to, kita lang tas unahan din yung kinsay mag-maintenance na to, ini katiguang na. Pero mga kaigsunan, we have so many ways to eliminate these barriers, mga igsoon. Amen. Og labaw sa tanan ang presensya ni Jesus, gani tanawon nimo niya, animosity between God's chosen people, Jews and Gentiles, mga kaigsunan. Gipakita gyud sa Ginoo nga ang cross mao'y mibungkag ug mibuak ni ining nag-ulang nga mga elemento sa mga katawhan sa Dios. Amen. Okay. Therefore, in Christ's death, there was no more Greek nor Jew nor Gentile, mga kaigsunan. Kitang tanan nahimong iyang mga katawhan. Niabot ta karon sa tunga-tunga nga bahin sa atong pagtuon, ato kining putlon kadali pinaagi ni ining mubo nga break. Ayaw mo paghawa din ha, mo balik dayon ang takna sa pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back, mga higala. You're still watching Takna sa Pagtuon. Og nalipay kami nga nagpabilin kamo din ha. Atong padayonon, mga kaigsunan, kining ato ang gibiyaan nga diskusyon kaganina. Mahitungod lang gihapon sa panagiusa diha sa iglesia. Atong ihatag ni Pastor Gingging Asoy ang iyahang pagsugod ni ining ato ang diskusyon ni ining bahina. Karon mga kaigsunan, atong hisgutan kining ang iglesia o ang panaghiusa. Importante kay ni makaigsuonan kay nag-ingon diri sa verse 3 sa Ephesians 4:3 atong basahon ingon siya diha. Do your best to preserve the unity which The the bond of Spirit peace. gives by means of the peace that binds you together. So buhaton kuno nato gyud makaigsuonan ang kutob gyud sa atong maarangan nga ma-preserve or magpabilin ang panaghiusa for the sake sa kalinaw makaigsuonan. Dili baya gyud nato malikayan usahay sa sulod sa atong iglesia nga naa gyud ang panagkabingkil, naa ang pagkabahin-bahin. Ngano man tungod usahay kay naa man gyud mobati usahay nga mas labaw kaysa usa. So for the sake of peace ug sa ngalan sa Ginoo makaigsuonan, dapat dili gyud nato na mahimo nga mabungkag o maguba ang relasyon sa sulod sa iglesia tungod kay nangalagad man tag Kristo makaigsuonan. Maunay nakapahiusan nato diha sa sulod sa iglesia. So Pastor Hisbon, maayo tingali nga atong tagsa-tagsaon kining mga elemento unsa ang nakapahimong makapausa sa sulod sa iglesia. Mao na atong isigutan. Sa dili pa ta mo padayon Okay, anang sige, bahin. sige, Gusto Pastor. na ko i-share kaning usa ka bahin sa atong lesson nagingon siya dinhi nga the church and its unity depend
on Christ and our ongoing relationship with Him. So, mga kaigsunan, bisan unsaon nato, kung dili matarong ang atong relasyon diha kang Kristo, dili yun nato maangkon, kining atong gihandom, kining atong gidamgo nga panaghiusa sulod sa iglesia. Gawas kung ang atong relasyon kang Kristo, mga igsuon, magapadayon matagadlaw hangtod sa iyahang pagbalik. Oh, okay. Salamat kayo ni Ana, Dr. Ray. Sa dili pa nato tukion kining pito ka mga elemento sa panagiusa diha sa iglesia, mga kaigsuonan. Ang first 3 verses sa Kapitulo 4, adunay mga talambagan nga angay natong atong tamdan, mga igsuon. Ang usa niini, naghisgot kini og kinabuhi nga disinte. Dili bitaw ingon nga sa lawayon nga dali kayo, medyo bikil ang imong kinabuhi kon mukuyog kas kadaghanan. Kana bitawng kinabuhi nga walay libog, mga kaigsunan, disinte nga kinabuhi. Munang elemento number 1, as being suggested and counseled by Paul. Ang ikaduha, mga kaigsunan, kining pagkamapainobsanon. Kining pagtamod sa imong isig katao nga mas maayo kaysa nimo, dili kay ikaw ang mas maayo kaysa niya. Mao ba ni ang pinakalisod nga birtud, mga kaigsunan, nga i-practice kana bitawng diha sa kadaghanan, murag talagsaon ra kay ni may tabo nga inigkuyog nimo sa mga tao, sila mo oy mas labaw kaysa imo. Kasagara gyud, kita gyud ang labaw as a person. In our own perspective, na gani itampo ang uban, mo sambat din tanga, dito gyud sa abo, kadto yung ako ang Mahadlok kag malupigan. mao ni ang tambag ni Pablo, magkaigsunan, is the exact opposite of what we commonly practice. Kining kita ang labaw kanunay. Ang gitambag niya dinhi, kita ang ubos, unya ang uban mas labaw kay sa ato, mga kaigsunan. And finally, masabta na to dinhi nga ang pinaka importante gyud aron makabot nato ang panaghiusa og pagkamapainobsanon sulod sa iglesia, ang gahom ug ang ministeryo sa balang espiritu. Mao. Kung di gani ta matupsan sa balang espiritu, mga kaigsuonan, mura og di kayo subdued ang atong kinaiya, kita gyud kanunay ang labaw. But when the Holy Spirit takes control, kung imo nang makita, mga kaigsuonan, sa senaryo sa usa ka panimalay ug sa tibuok nga iglesia, mga kaigsuonan, ang tanang tao mapainobsanon ug ang tanang tao masiglantaw kung unsa nga mga paagi ang iglesia mubarog, mga kaigsuonan. Usahay, Now, yeah. kasusubo butang Pastor De La Cruz o Pastor Hisbon. Kaya usahay sa atong iglesia, bisan sa panahon sa review sa lesson, makaigsuonan. Manggiaway sa sulod sa iglesia na ay mga bisita nga dili Adventista. Mingon sila nga unsa man ang Adventista, sige mag-away, maglalis man sila. Kaya usahay manggod, gusto nato gyud nga kita gyud mulabaw sa diskasyon. Kita gyud mulabaw nga mas bright kita kay nakatuon tag-ayo sa atong leksyon. Makigsuonan bisag unsaon pa nimo og pahamtang nga kuyaw ka, bright kay ka, pero makita nga ikaw mapasigarbuhon, wala gyud makita sa siginiso sa imong kinabuhi. Yeah. So sa sulod sa iglesia, ipakita lang na naingon sa verse 2 kato imong ingon, Pastor Isbon. Be always humble, gentle and patient. Show your love by being tolerant with one another. Sa ato pa, kanunay lang yun. Mutingog ka sa pinaagi sa pag-insaktong pagpahamtang sa imong natun-an, pinaagi sa pagkamapinubsanon, makigsunan. Yeah. Nga ang kinaiya na ginisos, mao'y makita. Dili makita ang imong ka-bright. Amen. Na mapataas sa imong kaugalingon. Kaya Yeah. dili man na mao makigsunan. Ang makita unta si Ginisos ang makita sa atong kinabuhi. Amen. Pastor Hesne, hinumduman Ah, nako yeah. ang giingon ni Kristo sa iyahang mga katawhan ug sa tanan nga mga tao. Sa diha nga iyahang giingon, nga bisan kinsa nga gusto mo sunod kaniya, you must forget about yourself. Okay. Kanang pulong bitaw nga forget about yourself. Lisod na nga butang. Limtan nimo imong kaugalingon. Kalimtan nimo kinsa ka. Kalimtan nimo unsay imong accomplishment, kalimtan nimo unsay imong nakabot aron lamang makasunod ta ngadto kaniya kay siya mo'y ato ang panag-ingnan sa atong pag-alagad. Okay. Actually, murag dako kay nga sakripisyo na ang imong kaugalingon mo ipolahi, mga kaigsuonan. But that sacrifice could only be accomplished when the Holy Spirit takes Yeah, control. Amen. Ato og yung dapiton kanunay, mga kaigsuonan. Kay usa kini ka maayo nga hulagway.
tamis nga hulagway kung balang espiritu mo ay magdumala Okay. sa Amen. atong kinabuhi. Now, ato ta sa pito ka mga elementos pa naghiusa. Kung sa maning gisgutan din ato ning ihatag ang higayon sa atong mga panelist sa paghatag sa ilahang mga pamulong nining mahina. Una, one body. Usa diha sa lawas. Versikulo 4. One body. Ha? Kita ingon nga usa ka lawas. One spirit. Another is one hope. One hope. Yeah, One Lord. One faith. One baptism. And one God. Makigsunan. Basahon nimo ng versikulo 4 sa chapter 4 sa Ephesians 4:4 to 6. Specifically sa verse 4, klaro gyud diha makigsunan nga gipanagtawag kita diha kang Kristo. Ang ending of verse, di ba? Yeah. Gipanagtawag kita kana dihan one. Sa ato pa makigsunan, usa kita kalawas diha kang Kristo. Yeah. Amen. That's Dapat right. unta dili gyud nang pagkabahin-bahin. Kay kun naa lagi magpalabaw gyud diha naman gyud ang problema. Yeah, actually gi-illustrar pagayon ning panag-ing sa usa ka lawas mga kaigsunan. Imagine ang imong kaugalingon nga usa ka kalawas. Di ka kakita nga ang usa ka bahin sa lawas maghimo og usa ka butang nga makaapiki or makapasakit sa uban Usa ka nga bahin sa iyang lawas. Dili gini mo na mahimo. And speaking of the least important part of the body, makaingon ka nga tanan mahinungdanon gyud. Di man pwede moingon ang baba nga magwilga ko, di ko mukaon ron para nga maggutman ang tiyan. Suffer ang Patay ang tibok tibok lawas lawas. mga kaigsuonan. Di ba? Patay Unya ang kung tibok adunay lawas. usa ka bahin sa imuhang lawas nga may diferensya, pananglit karon gipiskat ka, di ka tanaw og tarong, the whole body Suffer. will be affected, will suffer. Magpuyo na lang gyud ka kay di man ka kalakaw. Unya katul kanunay ang imuhang pananglit diris imuhang kumagko sa tiil na bunol. Gamay lang kayo nga bahin mga kaigsunan, pero di gyud ka ganahan na magsuroy-suroy. It's all because of the interconnectedness of God's family as one body Mamasab mga na sa igsoon. panimalay, pastor, di ba? That's right. Imong anak pananglitan, gihilanta no nagsakit imong anak, malipay ka, mahapsay ka imong una-una. No. So No, sa no. pamilya ingon ana, mao gyapon na sa iglesia, applicable gyapon na sulod sa iglesia Mm-hmm. magkaigsunan. Mo na nga ako ning i-imagine kung ing ana gyud ang atong pagtagad sa atong iglesia mga kaigsunan. Usa ka pamilya. Daw kalami sud ungon ang atong kinabuhi sulod sa iglesia. Nga ang tanan nga gibati sa miyembro apektado ang tanan. Pananglitan dunay nagluya nga miyembro sa atong iglesia, di gyud ta mahimutang igsoon hangtod nga dili nato na siya matabangan ug maadtuan, maampuan sa iyahang kahimtang. Amen. Nagisgot mo ta din mga kaigsunan og usa ka espiritu. Actually, usa lang kabalaan nga tawag sa Dios mga kaigsunan og awhag pinaagi sa espiritu ang makahiusa sa iyang katawhan. Amen. In fact, it is His promptings that will create peace and unity within the church. Kay nag-ingon si Ginoong Hesus, ang akong kalinaw ihatag nako kanimo. Kini nga kalinaw, mao ni kalinaw nga ang kalibutan dili makahatag. And Jesus speaks of the Holy Spirit, mga kaigsunan. Kaya ang balaang espiritu, kung naa sa imong kinabuhi ug naa sa imong kasing-kasing, ang tanan nimong kalibog, ang tanan nimong pagduha-duha mga kaigsunan, mawala. Amen. Speak of the assurance of salvation. Pananglit, naglakaw ka, makatagbo ka dito og imong kauban sa iglesia o baka dili nimo basig ka magtotoo ingnon dayon ka, Brad, ikaw simba-simba man ka, dala-dala kag dako kayong Biblia. Mubalik ang Ginoo karon, maluwas ka. Ang imong batiyo na nausahay mga kaigsoon, mag-iingon ka, may tama ka. Murag kag magduha-duha. Pero kung ang balang espiritu mga kaigsuonan, mao'y naa sa imong kasing-kasing, ug mao'y nagdumala sa imong kinabuhi. You have that assurance, you have that peace, ug tungod niining usa ka espiritu mga kaigsuonan, mahiusa ang mga katawhan sa Dios. One hope. Kana Yeah, dire sa sunod nga elemento. kanang pangutana nga nagdala-dala kag Biblia, kanayon kanunay kang musimba, nya pangutan-on kag maluwas ba ka? Makasiguro ba ka nga luwas ka? Alang nako tungod anang usa ka paglaom nga gihatag sa Dios kanato. Makaingon gyud ko nga tubagong gyud ako nga yes. Kay ngano man naamang koy connection diha kang Kristo
nga mao naghatag kanato og Mao paglaom. bitong ingan lang That's tag right. Adventist, ha? Adventist nagahulat sa iyang pagbalik. Mao man ang ato yung pinakapaglao makisunan, mao man gid ang pagbalik sa Ginoo. Yeah. Blessed hope. Mao nang second coming. Mao na kakita tanan nga sulod sa iglesia, kung imong tan-aw labi nagpangulo ka sa sulod sa iglesia, tan-aw nimo imo nga sakop. Pag-olbi apo kag ingon nga kaningi ang ako sakop, apiki ni. Tabangan nimo. Kaya naamang yung mga luyahon makisunan sa pag-alagad, tabangan nga isig birahanay ba? Yeah. Kung unsay kakulangon sa uban tinabangay makigsuna. Pero Pastor Ging o Pastor That's Hes, right. moingon ang uban nga bata pa ko kaniadto, ningon man lang yun nga hapit na mo balik si Kristo niya, natigulang na lang yung ko. Wa pa manghihapon ang uban ganina, slide na lang, nawala na lang sa pag-alagad. Igsoon, aron malikayan ta ang maong hitabo. Ligunon ta nga atong connection diha kang Kristo. Yeah. Usa sa mga That's sekreto anang maligo ng connection, Pastor, nga di kakapuyan maghulat sa Ginoo, moapil ka sa buhat. Amen. Amen. Apil sa buhat Pero tayo, sige puyo. Kay magpuyo ka, daghan kay kag unahunaan nga di mayo. Mao gyud. So, nakita nato mga kaigsuonan nga ang tanang katawhan sa Dios tibuok kalibutan, usara ang ilang paglaom, and that is the second coming of Jesus. Unya na pa ilahi nga elemento rin mga kaigsuonan, usa ka agalon, usa ka Ginoo. Amen. Si Ginoong Hesus is not only our Savior, mga kaigsuonan. Dili kay manluluwas lang siya nato o niya karon pag-ingon niya nga mo yung himuon di na ta mosunod kay Savior ra gud siya. He needs to be our Lord as well. Iyatang giluwas kung unsay yang isugo nimo, unsay yang isugo nato, ato nang tumanon makaigsunan kay agalon nato siya. Kining usa ka pagtuo mga kaigsuonan, naglangkob ni siya og labaw pa kay sa usa ka tinuhuan or usa ka relihiyon. Ang pagtuo sa tao nga ang iyang mga sala gipapa sa Dios dito sa Kalbaryo sa krus pinaagi sa iyang kamatayon og sa dugo nga iyang giula. Amen. And that faith that saves is all that His people needs, mga kaigsunan. And finally, there is one mode of baptism nga gi-require sa Ginoo sa dili pa maabot diha nga ang punto, mga kaigsunan, nga doon natay usa ka Dios og Amahan sa tanan. Kining bautismo, mga kaigsuonan, usa ni kadako nga elemento nga ang katawhan sa Dios kinahanglan makasinati. Daghan kayo ang magdumili nga magpabautismo, mga kaigsuonan, kay nagsigilag paniid sa panahon ug sa mga tao sa palibot. Pero whether we like it or not, without this baptism, mga kaigsuonan, nga imong masinati, sa giingon ni Ginoong Hesus, walay kaluwasan nga imong masinati. Why? Because baptism is your public declaration nga ikaw nahimong magtotoo sa Ginoo. Ug sa katapusan, mga kaigsuonan, nga elemento, kining gitawag nato nga usa ka Dios ug Amahan alang sa tanan. We are all united as a family of believers tungod kay doon natay usa ka Amahan ug usa ka Dios, mga kaigsuonan. Ug nagpasalamat ta nga ang Dios naghatag kanato nining kamatuoran ug nag-angkon kanato nga iyang mga kaanakan. So we are done with the 7 elements, mga kaigsuonan, atong ihatag sa atong mga Sa dili pa kauban tamo na panelists. padayon ana, Pastor Hes. Gusto Doc na ko Ray. ni itagaan og emphasis kining baptism. Ningon siya dinhi nga ang atong bautismo nagsimbolo man ni og tulo ka butang, kamatayon ni Kristo, iyahang pagkalubong ug iyahang pagkabanhaw. However, ang atong leksyon nagingon, the singular action of baptism does not guarantee ongoing connection with the source of life. Dili na garantiya igsoon nga ikaw na bautismuhan na konektado na kakanunay diha kang Kristo. Ingon pa niya dinhi, we must seek continually to remain connected to Christ in order to bear fruit. Pangitag yud tag paagi, mga kaigsuonan, sumala pa ni Apostol Pablo, maningkamot yun ta nga mamintinar nato ang atong koneksyon aron makahimo ta o makahatag ta og bunga. Mo gining gipakita ni Juan sa iyahang nga sambingay diha sa sinulat niya sa kapitulo 15. Ningon pa siya dinhi, remaining connected to Christ therefore provides the foundation for unity with one another. The closer we are to Christ, the closer our relationship will be with those around us. Amen. Mo na nga, sa diha nga mas duol ta diha kang Kristo, mas duol po ang atong relasyon sa atong isig katao. That's right. Praise the Lord niya na. Sumpay ana, Pastor De La Cruz,
adto ta sa the church and the unity. Ang sekreto manggod sa church nga magpaniusa unya mahimong makalahutay pod ang makigsunan. Ako gina-remind gyud nako ng humag baptism aton Sabado nagbautismo man mi dito sa Taguluan. Gini-remind gyud nako makigsunan nga igsoon kung gusto gyud mong mulahutay sa pag-alagad ang tanang na humag bautismo, apil gyud mo sa buhat. Unang ingon diha nga equipping of the saints for the work of ministry. Amen. Yeah, that's Diba? right. Edifying of the body of Christ, helping its church member to preach the gospel. So makaigsunan, atong tabangan, kaya lain magtalinto gyud ang atong makaigsunan sulod sa iglesia. Magpagamit lang, kanang word nga magpagamit sa ministry. Gusto na ko basahon kini nga version sa Bible. Ingon si diri sa verse 12, Pastor. 11 man na magsugod, no? Pero ingon diri sa 12. He did this, akong basahon sugod ta sa 11. It was He who gave gifts to people. He appointed some to be apostles, others to be prophets, others to be evangelists, others to be pastors and teachers. And He did this to prepare all God's people for the work of Christian Service, that's right. So kanang pulong Christian service makigsunan sa laing version at for the equipping of the saints and for the ministry of the church. So makigsunan usbo nako ang sekreto nga molahutay ka sa imong pagpabilin sa iglesia mao ang pagpagamit sa buhat. Ministry, service. Mao na sekreto nga makalahutay ka nga madugtong gyud ka sa church mga kaigsuonan. Ya, mao na nga crucial kay mga kaigsuonan nga imong diskubrihon ang imo ang spiritual giftedness. Talents. Amen. Kitang tanan aduna gyud tay Gasa. pinasahi nga gasa nga gikan sa Dios. Ay gyud mugtuo ana nga naglingkod-lingkod ra ka diha sa daplin sa imong lingkuranan sulod simbahan wa gyud kay gamit. No. God has poured out through His Spirit different gifts mga kaigsuonan. Lahi-lahi nga gasa gitawag nato ni sa English og spiritual gifts. Mao na nga imo og akong responsibilidad ang pagdiskubre og unsa ni nga gasa kay ang tuyo sa Dios nganong gitagaan tag gasa mga kaigsuonan aron mulihok ta aron ato ning iuli balik niya kay kung dili nato ni gamiton mga kaigsuonan sumala pa sa parable sa mga talanton ang mahitabo kining talento nga dili gamiton kuhaon na sa Ginoo ihatag na sa mga taong kugihan mo gamit sa ilang talento. And the very reason why God did this aron ma-develop ang iyang mga katawhan ngadto sa pagkapangulo, ngadto sa pagkasinakop ug labaw sa tanan pabarugon ang iyang iglesia diha sa panaghiusa. That's what's wonderful with God's gift of the Spirit mga kaigsuonan. Mao na mga kaigsuonan Yeah, kung Dr. atong tanawon kadaghanan nga miyembro sa atong iglesia nga aktibo sa pagpartisipar niining mga ministry or ministeryo sa atong iglesia. Sila mo ay makita nato nga lig-on sa pag-alagad, That's right. dasig sa pag-alagad tungod kay nag-apil sila sa buhat sa iglesia. Mao na nga si Apostol Pablo nagingon siya dinhi sa Efeso nga for the equipping of the church. Tingon ni Pastor Hes kaganiha nga dili tinuod nga wala tay gasa, matag usa ka nato naa tay gasa kay gitagaan sa Dios ang matag katawhan miyembro sa iglesia nga aduna siya gasa nga magamit sa pagministeryo ngadto sa mga katawhan. Amen, amen. So, Pastor Gingging. Ako lang tingali ang atong time makaigsunan limited kaayo pero palihog ayaw gid niyo kalimti pagbasa ang John 15:1 to 17. Kana bitawng si Kristo mao ang punuan sa paras. Kung imo nang basahog kuan makigsuonan na ay comment si Ellen G. White diha. Labi na gyud sa atong leksyon nga ingon siya, we must seek continually to remain connected to Christ in order to bear fruit such as the transformed attitudes that underlie our ability to love and submit to one another. Tiwason na kong basa ning sa Desire of Ages, ingon siya, while the graft is outwardly united with the vine, there may be no vital connection. There will be no growth or fruitfulness. So there may be an apparent connection with Christ without a real union with Him by faith. Amen. A profession of religion places men in the church, but the character and conduct show whether they are in connection with Christ. So makigsunan,
magpabilin ta nga madugtong diha sa punuan. Kinsa man ang punuan? Si Kristo. Mao si Kristo. Kay dili man gyud ta mamo nga makigsuonan kung dili ta madugtong sa punuan nga mao si Kristo. So ang sikreto magpabilin ta diha niya unya diha ang mapabilin ta niya ingon diri ang atong kinaiya madugtong o mahisama kaniya unya kanunay kita konektado dili maputol ang atong koneksyon niya. Amen. We consider that to be the parting statement of Pastor Gingging atong hihatag ang higayon ni Doc De La Cruz sa iyahang mga parting statements. Gusto na ko ni nga ibalik ko sab ang mao nga statement nga kining atong pagka-connected diha kang Kristo will be shown the way we live. Ang atong relasyon sa social, sa atong isig katao. Unsa man ang atong pakigrelasyon ngadto kanila, makit-an ba ang akong pagka-Dios nun? Sulod sa atong puloy-anan, makit-an ba ang atong pagka-Kristohanon sa atong relasyon sa atong mga kabataan, sa atong mga sawa, o sa buluhaton sa Dios. Nahimo bata nga masaligan sa atong responsibilidad, isip nga katawhan sa Ginoo. Busa mga kaigsunan, ang akong yung hangyo, labaw nga ebidensya sa atong pagkakonektado diha kang Kristo, mao'y kausaban sa atong kinabuhi, sa atong kinaiya, ug sa atong pagginawi. Ang Dios magapanalangin kaninyo mga kaigsunan. Yeah, daghang kayong salamat sa ato ang mga kaigsunan nga nakanunay gyud nga nagsunod. Ang atong panapos ng mga pamulo mga kaigsunan, mao nga si Ginoong Hesus gyud mahimong sentro nining tanan. I think of all our lesson discussions, this is the most Christ-centered mga kaigsunan. Amen. Gi-emphasize nato dinhi nga ang tanang butang paghahimuon diha kang Kristo. Ang tanan katawhan sa Dios lain-lain ta og kinaiya pamatasan, kolor, kultura, nationality. Apan tungod diha kang Kristo nga kaigsunan. Nahiusa kita. Amen. Ug sa iyahang kaluwasan ug kamatayon kining tanan nga maoy mag-usab kanimo og kanako mga kaigsunan. Constant beholding to Jesus, the author and finisher of our faith. We will become transformed. Ug kini nga kausaban sa tong kinabuhi mga kaigsunan, mo'y mohatod kanato ngadto sa panagiusa sa usag-usa. Amen. Daghang kayong salamat sa inyong propagiguban sulod sa kaoras. Ang Ginoo makanunayon nga magpanalangin kanatong tanan hangtod sa sunod higayon. Mao ni ang among pag-ampo kaninyo. Sa dili pa nato ni pagatakupan pinagis pag-ampo ni Pastor Asoy, kani ay usa ka halad sa musika. God will make a way when there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. God will make a way. Ginoong Dios, daghan kaayong salamat sa leksyon nga among natun-an. Salamat sa pagpahinumdum ka namo. Nga ang sikreto gyud nga magpabilin kami nga mabatna namo ang panaghius sa mao. Makigdugtong kami kanimo. Amen. Himo amahan, dili namo ni mahimo kung wala ang gahom sa balang espiritu sa among kinabuhi. Bisag gikinahanglan namo ikaw sa tanang yugto sa among kinabuhi. Palihog lang Ginoo, gamhi kami. Aron kanunay kami madugtong diha kanimo, nga dili kami mahimulag. Og samtang madugtong kami kanimo, moapil kami sa buhat aron motubo kami sa imong pag-alagad hangtod sa imong pagbalik. Amen. Maabta nimo kami Ginoo. Og angayan kami nga imong tagaan sa kinabuhi nga walay katapusan nga imong giadlam alas Lord. Salamat sa kasiguruhan. Amo kining pangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among luwas. Amen. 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 Will I see heaven and earth will fail, but His words will still remain. He will do something new today. God will make a way when there seems to be no
If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel. We are from Mountain View College. And we have the utilities of a little town. For more than your basic needs. We have the heart for outreach. MVC can bring out your compassion and literally exercise it through the SULAD Student Missionary Program, among many other outreach activities. And when you need to take a break, MVC can also feel like a resort. So you will be refreshed. We have serene and scenic landscapes, thanks to a rich, faith-filled history. We have a campus that's big enough to build your dreams and future on. Come and build your future with us. Join the around 2,000 students from all over the world, 17 countries, who have come and build their future with us. Here, we have activities to develop your emotional, social, physical, and spiritual aspects of your life. Experience the best in Christian education. Come and build your future with us at Mountain View College, Valencia City, Bukidnon, Philippines. Come and build your future with Mountain View College. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.